Umabot sa 30 ka mga balay ang naugdaw sa sunog nga miulbo sa barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay, Cagayan Udto. Ang detalye sa report ni Faymarin Dumabok. Naabtan pa sa JMR-TV Balitang Bisdak ang pakikumbati sa kabumbiruhan sa Talisay ug Cebu City. Pagpalong sa kayo nga nilamoy sa pipila ka mga balay sa Purok Makatarunganon, Sitio Crossing, Barangay Tabunok. Mato sa Talisay City Fire na dawat nila ang alarma sa sunog alas 11:49 ganihang buntag. Giisa kini sa second alarm ug alas 12:36 sa udto na gideklarar nga fire out. Mato ni Tabunok Kapitan Benji Cabigas nga ubay-ubay gyud nga mga balay ang napiktuhan kay nagtapad-tapad kini og sagad hinimo sa light materials. Mga estimate na ko ani na agi ni mga 30 to 50 ka balay gyud, mga gagmay manggod, mga kana mga light materials ang gipanggamit, so ubay gyud ni siya gasikit-sikit pod nga report. Gisubay sa kabumbiruhan ang taho nga nagsugod ang sunog sa balay sa usa ka ginganlan ug Venus. Suma pa, nagwelding ang silingan niini sa balay ug posibleng mauisnugdanan sa kayo. Ga-welding man gud na diha sa ilang baing lolong. Unya ang mga flags na nahug diri sa ilang sa kilid lang binos diha nagsugod ang kuan ni dukot ang kayo. Oo. Pati nakabantay lang sa sunog. Naa pero wa man kabantay. Padayon pang investigasyon sa kabumbiruhan ug pagsuta sa danyo sa sunog. Mato ni Kapitan Cabigas sa dakong hawanan duol ra sa lugar sa nasunugan, magbutang sila og tent aron temporaryong kapasilungan sa mga biktima sa sunog. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Faymarin Dumabok. Balitang Bisdak.